Ani ako sa merkado guys, kay mupalit kog utanon. Kay matapas sa akong anak guys, nga nasa mong balay nga magsunog ko numig gabi. Kanang mga utan lagi sa gula gabi. Nakakita ko sa amiga guys nga nang palit og kanang isda. Nahinomdom kong pat lang ko og kanang mangsi ani guys, kay amo ang puston iswag paniud to. Mo nang niadto ko dito sa may mamaligya ay og mangsi guys, nisud ko sa merkado. Barato rin lang mangsi ron guys. Si atag 80 ray kilo. Maabot man nag 140, 120, 100. Karon 80 na guys. Kay minus man kayo og tao. Ang naninda jud guys, amo ang labasiro. Katawaan ko nila guys, kaya ni mananagat ni palit og isda. Naunsaon man nga ang isda namo guys. Wa man diha. Kay wa man managat si Mister. So ni kuha na lamang ko og mangsi guys, akong gi putos. Kay may na laman ni isuwa panahon sa Holy Week. Ni gawas na ko ani guys sa merkado, padong na ko diri sa may highway. Wa joy taw kaayo guys, wa poy mga sakyanan. Murag hipos jud guys, wa joy mga kay tikaw-tikaw aning dapita guys. Arang inita. Pati galingan guys, gasira. Basta kay mga dagkong tindahan guys, sa bugas, sa mga sari-sari store, nag-close jud sila. Nitahod jud sila sa mahal na adlaw guys. Sa Hoy Bisanto ni, samot na og maapuhon, wa dyan mo jud ni mga abli jud. So kami ani guys, nga bans na migpamalit o mga lawg sa baboy, bugas. Kay close lagi ang mga dagkong tindahan. Ani pauli na ko ani guys, subay sa highway. A few moments later. Awa ko maglangan guys, ako anang gihinloan aga mo ang isda. Kay sa gikaingon ko na guys, magputos lagi ko kay tibo na ho putos ni sud sa duha ka adlaw. Mintras di mi kapanagat. Magputos ako pinauga guys, sukara og ahos ang gamiton ani mga panakot. Gari ng isda guys, kay kuti kaadyo himbisan. Pero sige laman kay gusto lagi sila og kanang pinutos. Kay nindot magyuning isda nga puston og dahon guys. Ma-stack pod sidya. Sa ako ang hunahuna guys, na may ahong anak ni abot o ako mga apo. Amo lang na ako ang
ipasuwa guys kay kaon tingali na kay gipang putos man. Gasunob, gaputos. May amo ang suwa og paniod to guys. Kay mo angay man si Mr. og sinunuban, di nagsunob sab mi. Samtang sila si Bert Junior og Senior, nag-arrange na sila sa kwarto ni Junior guys, ilang gi-divisionan. Mapay pagawas nila. Nakurat lagi sila kay unsa ko na akong dala. O sila mahibaw guys og nipalit ko og mangsi. Nalipay po si Bert guys kay doon na lagi pinutos. Giasikaso jud ni Junior ang ilang kwarto guys. Mao na ni guys giputos. Mao na ni sobra sa mong paniod to guys. Atunga na lang. Giputos na ko guys og dahon humot kaadyo. Guys, pasensya na mo sa ako ang paglingaw ninyo karong hapuna. Og ako maingon, bye-bye.